katawhan aron mahibalo sa sugop sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayap sa langit, tinun-an gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog puloy-an sa tanan nga balaan. Og mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Bisan tampayong tao, di ay biayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hingsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog puloy-an sa tanan nga balaan. Og mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog puloy-an sa tanan nga balaan. Og mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, tapag madasigon kita, aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog puloy-an sa tanan nga balaan. Og mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Og mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Og mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Kuhaunog lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kayong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope.
Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytasan sa mga langit. Sa gihapon ni ining mga taknaa kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo o Dios nga imo kining panalanginan nga programa ug kining estasyon maimo unta kini nga instrumento sa pagpaabot ngadto sa kahayag sa kamaturan sa nagkalain-laing mga puloy-anan o dapit sa kalibutan. Tuguti nga ang mga nagapaminaw pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Amo ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa magkausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo adto sa unahan, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message ang inyuhang ang kinihis sa atong cellphone, no? Sir, maayong buntag, naminaw mi sa inyong programa karon, daghan mi diri nga namati. Okay, ang kaganina ning buntag sa atong pag-broadcast, no? Salamat yun kaayo sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa, no? Nato ni mabasa kaganina kay tungod nga kuan naman apiki na ang oras. Okay, ato ning basahon na salamat sir sa inyong pagtagad sa akong gamay nga pangutana ni adtong miaging gabi o usab karon maminaw na usab mi sa inyong programa. Okay, salamat po sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Okay, Kuya John, maayong hapon. Salamat nga sa gihapon mabati mo namo dinhi sa kahanginan. Amo gyud na nga naandan ang pagsunod sa inyong programa. Salamat sa pagbasa, Kuya, si Susan Diane. Okay, dengan salamat si Susan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Well, napatay basahon. Okay, Pastor, maayong buntag kaninyo dinha. Ang ako nga bayaw o ang ako nga ugangan nagtinutukay sila kaysa imo bang gibasa nga walay mga palahubog nga moadto sa langit unya mga palahubog man kaayo ni nga dagko og unya akong giingnan nga maayo pa magsusi mo sa Bible ingon nila nga unsaon man gud nga kanang mga tawhana awa man gani ta makakita. Okay, dili man na problema ang pagsusin nyo sa Bible. Bisag wa mo makakita na mo. Hinoon na og nagkuan mo, observe mo sa Facebook, makakita ragyapon mo. But personally, wala. Okay raman na. Kay bisag kinsa diha ang inyong maduol sa mga Seventh-day Adventist, mga church elder o church members, pwede mo makareklamo o magpa-Bible study mo. Ang panahon gyud nga inyuhan na nga awaton tungod kay wa man gyud tay lain nga kasandigan nga magtudlo nato sa atong kaluwasan gawas dinhi sa balaang kasulatan. Last text nga ako nga basahon. Sir, pangutana man so dili lang usa tani ini no. Kay naamantay angay nga ato nga tubagon karon. Ang atong tubagon ron reaksyon ni kaganinang buntag sa atong gitubag nga
pangutana no niya mo ni tagaan nato karon og pagtagad sa ato nga programa karong gabhiyona. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maay siguro, Brother Libby, nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diin og asa ning dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong mga pinalangga nga mga viewers, no, kutob sa naglantaw karon sa bisan asa nga bahin sa kalibutan. Kamong tanan mga higala kinasing-kasing manamo nga gina-welcome sa pagpakig-uban karong gabiuna. Anining tulumanon, Jesus is our hope. Makahimo mo sa pagsalmot karong gabiuna sa atong mga diskusyon sa pangutana nga aton tagaag pagtagad karon. Ina-invite mo na mo higala nga ang inyong participation makahimo mo sa pag-follow up, pag-react, o makahimo mo sa pagdugang og tubag sa pangutana. I-send lang din higalas mga number namo ni Brother John or sa comment section nato sa Facebook. Alang sa mga naminaw lang sa radio o niya nanamoy Facebook mga higala, i-search ninyo ang DYCM Bugo Adventist, no? Aron inyong makita o masunod ninyo ang ato nga programa. Nya palihog lang pod kung naglantaw ta atong i-share ngadto sa atong mga friend ang pulong sa Ginoo para nga sila sad mapanalanginan sa mga pulong nga ilang madungog dinhi sa ato nga tulumanon. Sublion ako, welcome ang tanan karong gabiuna. Palihog no atong i-share ngadto sa mga friend ha, atong di nato kalimtan sa pag-share. Ani ato ta mga higala sa pagtagad ni ining mga mensahe nga atong nakita sa screen karon. Naguna din si Jimari Kalapuan sa Saudi Arabia. So good evening Sister Jimari. Nya salamat sa imong paglab sa ato nga program o sa imong pagampo kanunay sa programa. Tungod kay nag-send mo siya og heart og makamot nagpray. O niya pod si Brother Edwin Notarte. Mayong gabi mga kapaglaom. Salamat sa pulong sa Ginoo kuya ninyo ni Brother John na bag-o ang akong kinabuhi kauban sa akong family. So thank you kayo no. Salamat sa iyong pagpaminaw og nakatabang ang ato nga programa sa radio sa pag-usab og pagbag-o sa imong kinabuhi uban sa iyong family. Salamat kayo. Padayon sa pagbag-o hangtod sa adlaw sa katapusan. Okay niya po si Nunahani Monterde Punay. Maayong gabi ninyo anha Kuya John o Kuya Libby. So good evening Sister Hani Punay. Niya po si Sister Lynn of Keria sa isla sa Kinatarkan. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby o sa tanang mga naminaw. Okay, good evening Sister Lynn oban sa imong tibuok family. Kinapod si Pastor Rogelio Sabate Edo Liberio. Malipayong pagpaminaw sa tanan natong mga higala nga man matiwas Pastor. Nga maramandiri. Okay. Niapod si Brother Rufino Moreno. Salamat po Brother Rufino sa imong paglab sa ato nga program o pagampo sa ato nga programa. At kiniasad si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Ang iyang mensahe, maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsunan nga tigpaminaw og sa mga nag-view ni ining programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo og sa imong family diri sa Bogo City. Niasad si Mel Beltran Fernando. Mayong gabi Kuya John o Kuya Livy. Naminaw mi diris through Facebook sa Anislagan, Naval, Biliran. So good evening no sa tanang taga Anislagan, Naval, Biliran. Salamat kayo Mel Beltran Fernando. At kiniasad si Pastor Hill. Naminaw kami karon ninyo mga pads
more power and good health. So salamat kay Pastor. Okay, niapod si Dizame Olita Dison. Dizame Olita Dison. Maayong gabi Sir John o Sir Libby. So good evening, Sister Dizame. Niya po si Dungba Britoya sa Manga, Tuburan. Ang iyang mensahe, good evening mga dudong. Dong John o Dong Libby o sa tanang nagsunod niini nga program Watching from Manga, Tuburan, Cebu. Salamat kay Dong Bob. Niya, belated happy birthday day nimo, no? Belated happy birthday. Ginaot pa ang Dios pakiguban kanunay kaniyo maghatag og kahimsog sa panglawas. Kuanday birthday din mo dong. Happy birthday dong. Belated murag hapon man siguro kuno ako nasayop. Kanya sa tanan di nga mga nag-birthday karong adlaw. Happy birthday sa tanang mga nag-birthday. Okay, ato saning lilion makadali mga higala ang pikas nga screen ato saning tagdon kining mga kaigsunan nato, mga kahigalaan nga gilike nila ang ato nga program. Niya ang uban gilab nila atong program tungod kay nag-send sila og heart. Okay niya atong tanawon ni si Brother Edwin Notarte, si Jivne Jeris Malati. Niya po si Sir Matthew Anderson, ano siya, Brother John, no? Good evening, Sir Matthew Anderson. Sir Matthew Anderson, thank you so much. You are participating of our radio program. Thank you so much for being nice. Okay, niapod si Mel Beltran Fernando. Ato pong nakita si Jerelson Dumandan, o niya si Ralph Barutel, Lovely Diheto, Rufino Morino, o Ronilo Itang. Mo ni mga nag-like, arita sa mga nag-love sa ato nga program. Ato ning tanaw ni si Sister Lane of Keria, si Jo Bayo Igano, Roland Neri Ginon, Brother Jex Somalinog, Elina Pacifico. Good evening, Sister Daldal, no? Pacifico diha sa Bantayan. Niapod si Jonel Hugo, Eliseo Cordoba. Pare, may gabi ini mo. Salamat nga nagtanaw karon. Niapod si Brother Abner Dualio, Roselyn Mainit sa Germany. So good evening, Anday Roselyn. Hinaot pa ang Diyos usab baga pakiguban kanunay kanimo. Niyasad si Basilio Tiro Notarion Jr. Nakiguban sa nato si Brother Ronaldo Bragat. Niyasad si Brother Senio Muñez Atequilio. So thank you kay Brother Senio sa imong kanunay gyud nga paglantaw sa atong program. Niya po si Scout Ranger Senior or Sir Isagani Aratzia. So, may gabi ni mo, sir. Oban sa mga silingan ni mo dihang naminaw sa lanog sa imong sound system. Niya po si Sister Nuna Hani Monterde Punay. Ato sa nakita si Brother Jerry Nailon, nga nagpuyo po sa Nailon, Bogo City. Niya po si Eljon Tonyakao Nidja, John Michael Cinco, og si Jenny Rama Fermin. So as of this time, maunay atong mga nakita din sa screen, atong mga pinalangga nga mga kahigalaan nga nagsunod, naminaw sa ato nga programa, naglantaw sa programa. So manghinaot mi nga maguban-uban ta nining usa ka oras nga tulumanon. Na diri ko sa pikas nga sa ato nga cellphone, naglanta po si Brother Jacob Sumalinog, si Jenny Rama Fermin, Brother Ronilo Itang, mga nag-like ni. Niya po si PB Pasyol, ato ni sister. Niya di sa mabuli di ay good evening sa ato mga silingan di ang naminaw. Labi na nila ni Sister Chari
De La Cruz Nugas uban siyang family. Nilang Sister Mercy diya sa Malinog kauban sa iyang pinalangga gyud nga banag mga kabataan. Aniya, good evening pod ni Brother Erix diya. Sinoy uban siyang tibok family, mga maglasang family. Aniya nga tusad nila ni Brother Felipe og Rosemary Gutierrez. Aniya, may gabi usad ni Brother Nelson diya nga nagpakapaka ang imong sound system karon Brother Nelson. So kapalit ako og trompa nimo kaganiha o kanang unit sa para sa trompa. Ay tuloon man kada nimo ka trompa. So nakapalit na ko. So karon ng Martes Bagtales San Antonio, no. Okay, atong tanawon sa pikas nga screen mga higala na ay mga kaigsunan nato makahigalaan nga hatag silang mga mensahe ni atong tanawon. Good evening mga brad. Naulahi gamay kay nawala ang cellphone. Maayo na lang kay nakitaan mauning nakachat. Dali kay malipay gyud mi nga makachat sa inyo og greeting sa tanang tigpaminaw nga malipayon. Salamat kaayo Brother Jeremiah Humula. Brother Jeremiah, salamat sa imong participation sa ato nga programa kay imo ginang gigamit ang imong instrumento diha, imong sound system diha sa housing sa Marikaban, no? So may gabi sa mga silingan po nila diha nga naminaw sa lanog sa iyang sound system. Niyang mensahe, good evening mga brad. Okay. Diha pagi siya mensahe, maayong gabi diha sa tanang mga kaigsuonan sa Machamba Church og sa tanang mga churches dinhi sa Bantayan Island. Labi na gyud kang Brother Nestor Ciares. Brother Nestor, no? A special mention yung ka ni Brother Jeremiah Humula. May gabi nimo. Inguni nga nalig-on iyang pagtuo tungod sa atong program og akong ugangan nga kada Sabado sa personal ministry iya gyud i-experience ang inyong programa. So thank you kaayo Brother Jeremiah. Salamat po sa imong ugangan nga panahon sa personal ministry. Di gyud niya malimtan sa pag-experience ang ato nga programa. Salamat kayo no sa tanang taga Machamban, tanang taga Marikaban, o niya naminaw diha karon diha sa housing. Salamat kaayo. O niya po si Johnny Serenio. Johnny Serenio. Good evening, Brad Libby o Kuya John. Si Toting ni diri sa Adislagan, Biliran, watching live. Salamat kay Johnny Serenio or Brother Toting, no? Salamat kayo sa iyong pagtanaw sa atong live karong gabiona. Okay, niapod si Sister Rosaline Mainit nanukad gikan sa Germany. Salamat kuya. Maayong gabi sa tanan. May God bless us all. Salamat po kayo Sister Rosaline. Hinaot pa nga ang Ginoo magapakig-uban kanimo diha sa Germany. Okay, ni asad si Chel Notario Aragon. Salamat kay Sister Chel sa imong pag-ampo sa ato nga program o sa paglab sa atong programa. Salamat kaayo. Okay, ni apod si Brother Roland Neri Ginon. Ato ning tanawon niyang mensahe, maayong gabi Brad Libby o Brad John. Welcome sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Diha sa Cebu, mangumusta lang ko sa akong mga pag-umangkon diha sa Iligan City, si Charlie Ginon o akong sister-in-law nga si Mary Ginon diha sa Kauswagan, Lanao Norte og sa tanang kaigsunan. God bless kaninyo. Salamat po kay Brother Roland Neri Ginon. Nagtan-aw giron sila tungod kay imo man kaning gi-share po ang atong programa. Munang matag-share nato higalas programa, ang atong mga friend makakita sila, makapaminaw sila sa pulong si Ginoo. Okay, niya si Edward Genereyes.
Mayong gabi sa mga bagtik na radio evangelist. Misyo na ninyo tanan dira Kuya Libby o Kuya John. Na-miss po ka na mo, Brother Edward Jenner Reyes, no? Tungod kay na namang yung kasdabaw, nag-eskwela. Padayon na gidong. Uli ka nga rin, pastor yun, no? So, paningkamot yun. Okay. Niya pa itong tanahon. Okay. Ato nililion ang pikas mahigala. Kaya na ay mga nahidugang nagtanaw sa atong tulumanon. Niya si Brother Alvin Risoor, Diaz Kadwawan. Good evening, Brother Alvin. Oban sa imong tibuok family. So, thank you kaayo. O niya si Mel Beltran Fernando. Niya po si Jerelson Dumandan. Okay, arita sa pikas. Atong tanawon ng mahidugang naglantaw. Atong nakita din si Kiana Faith Itang. O niya, Ja Aligado Nolia. Niya po si Milmar Escalikas. Ato sa nakita din si okay, nakita na to si Brother okay, John Michael Cinco. So, as of this time, mo ni atong mga nakita higala nga nakig-uban nato karon gabihon. So, alang sa atong makigilaan nga naglantaw karon sa atong live, makahimog yapo mo sa pag-send mga higalag, mga importanteng mga messages or kaha mga pangutana. Unya, atangin ninyo ang pangutana ang atong tagdon karon kay hatagan mo namo og kahigayunan sa pag-participate, no? Makahatag mo og dugang tubag sa pangutana or kung wa kay ni masabte, maka-follow up mo, maka-react mo aron ato na nga mapasabot yung ayo ang mga butang nga atong gikalibgan diha sa pulong sa Ginoo. So, padayon ta nga tusunahan akong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana karong gabihon. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ang atong hisgutan karon mga kaigsunan, mura ni og reaksyon sa atong gitubag kaganinang buntag, no? Umo ni ang iyahang kuan kanana ang unsa ni iyahang gikan ni kang Alberto Alberto Canales. No, daghang salamat Brother Alberto Canales. Okay, naunsa mo diha sir? Inyo mang initan ang nagsimbag larawan nga og ang nag-inom og bino nga kanang larawan mga santos mana og unya gisugo man ta nga mag-inom og bino diha sa unang Timoteo 5:23, no? Okay, daghang kaayong salamat Brother kinini ang Canales sa imo diring gitext. Naunsa mo sir? Inyo mang initan ang nagsimba og mga larawan nga mga santos mana o gisugo man pud ta pag inom og bino sumala sa ng Timoteo 5:23. Okay, ato usa ning unahon kaning unang Timoteo 5:23. Og bahin sa imuhang termino nga among initan ang nagsimba og mga larawan, among giinitan wa na sa among hunahuna og gasing-gasing. Sa makadaghan amo nang gisulti dinhi sa kahanginan nga kami wala minang hilabot, wala minang daot, kami igo or lamigyod nga nagpasabot. Syaro naman pod og dili mininyo tagaan og konsiderasyon nga ang mga butang dinhi nga atong gihisgutan dili ni gikan namo kundi gikan ni dinha sa among maninyo nga among mga minahal nga mga avid listeners. Busa layo ra gyud na sa inyong layo ra gyud na sa katinuoran nga maguna-una mo nga kami nang hilabot ug nang daot kay ang amo diri igo lang gyud ming nagpasabot ug ang among pagpasabot based on the Bible, gibase sa Biblia. Ngano man,
kay ang Biblia ato ning giila ingon nga pulong sa Dios. Og unya kung imong basahon sumala sa Juan 17:17 nag-ingon, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Timan nga dunay duha ka mga butang nga imong mapanlantaw nga mabless ka. Nganuman, una, mabalaan ka. Balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa ang inyong gipatalinghugan dili ni mga pulong nga hawsyaw lamang, kundili ang mga pulong nga inyong gipamatian, mga pulong nga balaan, mga pulong nga kamatuoran nga nagagikan dinhi sa balaan nga kasulatan. Karon mahitungod niining nahaunang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 23, ingon niini ang senaryo. Matud pa nimo Brother Canales nga unsa ni kana na ang gisugo man ta nga mag-inom og bino. Niya ato ra gud ni nga kuan nakahibalo ba ka og mao lagi na nga sa makadaghan among gisulti nga ang pagsusi o pagtuon sa Biblia kinahanglan wider, deeper, and broader. Og ayaw kalimot sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, pagpamadlong, pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kining upat ka mga butang nagkinahanglan kini nga imo ning susihon dinis bala ang kasulatan kay gituga man kini sa Dios ang kasulatan aron ang tawo matudloan, aron ang tawo mabadlong, ug aron ang tawo matulid ug ang tawo mamatuto diha sa pagkamatarong. Karon kung atong susihon gyud ni dinhi sa nang Timoteo 5:23, wala ka dinhi ingon nga gisugo ang tawo nga mag-inom og bino. Pero niya ang senaryo para nga masabtan nimo, Brother Canales, nag-ingon dinhi. Ayaw na pag-inom og lunlon tubig lamang, kundili pag-inom og jutayng bino alang sa imong kuto-kuto ug sa imong masubsob nga pagmasakit. Kini siyang pagkasultia, gi-address kini ni Apostol Pablo ngadto sa kang Timoteo, diin ang usa ka batan-on nga magwawali sa pulong sa Dios sa kanunay naa siya sa dili maayo nga kahimtang kana bang masubsob sa ato pa sunod-sunod gyud sige-sige nga pagmasakit. Mao nga si Apostol Pablo nagsulti siya nga dili na lang mag-inom og lunlon tubig lamang kundili mag-inom sad og jutay nga bino alang sa kuto-kuto tungod sa iyang pagmasubsob nga pagmasakit. In short, nga kining gihipasabot ni Apostol Pablo makagamit sa gamay nga bino para sa kuto-kuto tungod lang sa pagmasubsob nga pagmasakit. Meaning, this is a medicinal wine. Og dinhi sa Biblia, dunay duha ka klase sa bino nga gihisgutan. Kining gitawag og fermented wine og unfermented wine. Ang fermented wine mauni ang mauni ang makahubog nga bino. Mauna ang gidili o dili ipainom sa Dios. Samtang kini siyang unfermented wine, mao kining dili makahubog nga kun imong i-trace ni siya, mauni ang vino. This is fresh wine from the grapes juice. Kini siya, tamis ni. Karon, kung imong tan-aw dinhi, sa gihisgutan dinhi, nga ang pagsulti ni San Pablo, alang sa masubsob nga pagmasakit, meaning usa kini katambal nga unsa man kini ang alang sa sakit ni Timoteo. Basahon ra gud nako dinhi sa today dinhi sa today's English version sa 5:23 sa the same chapter and verse nag-ingon, do not drink water only. Sato pa ang ilang mga practices sa unang panahon sa mga apostoles,
ang nahimo nagyong kabahin sa ilang kinabuhi nga ilang imnon mao ang tubig. Apan karon ang nahimong kabahin naron sa kadaghanan mga ilimnon nga makahubog o kaya soft drinks. Pero sa una sa ila tubig. Unya dayon, do not drink water only but take a little wine. Unsa mugamit gud sila og gamay nga bino to the ang little wine to their take a little wine to help your digestion since you are sick too often. So alang kini sa pagmasubsob nga pagmasakit. This is a medicinal wine para itambal sa sakit. Pero kanang bino nga gisigi ninyong inom karon para na nga kamo magmasakit. Tandaan ninyo kana. So wala na kung sabton na gyud unta nato kining mga bahina, wala magyud na ingon nga gisugo ang tao mag-inom og bino kay kining gisgutan nini tambal man ni para sa sakit. Mauna nga ang tao usahay mangita na lang gyud og rason nga iyang kapaundayunan ang iyahang gusto. Nganuman kini bang kuan adiksyon sa pag-inom og bino, pariha man gyud ni og dating sa adiksyon sa pagpanigarilyo. Yes, tan-awa raning tao nga naadik sa pagpanigarilyo, pagpanabako. Napulos lang pangayo kayo, pulos lang panghingi-hingi o kinsay iyang kapangayoag sigarilyo kay wa siya ikapalit. Tungod na kay kanana ang smoking addict ka. Unya kinisad nga mga palainom makapaadik man sa gining bino, ang imong himuon ana parang makainom ka bisag wa kay kwarta mangutang. Ang uban sad og naay mag-inom, magpaagi-agi, magpaduol-duol kay aron nga tunulan o tangwayan. Mao ni ang resulta. Pero kining gihisgutan dinhi para ni sa pagmasubsob nga pagmasakit. Busa wa na muna initi. Kanana ang inunta inom ni anak nga ang bino kundili nga amo ranang gipasabot nga kanang bahina wala mahiuyon diha sa kabubuton sa Ginoo. Ngani kung imong basahon sumala sa Episo kapitulo 5 bersikulo 18 ingon niini ang gihisgutan dinhi sa Episo kapitulo 5 bersikulo 18 ingon niini ang gisulti. Ayaw kamo pagkahubog og wino kay kana maoy pagpatuyang kundili pagpapuno hinuon kamog espiritu. Timan-i nga wa itugot gyud dinis bala ang kasulatan, timan-i nga ang kasulatan gituga sa Dios alang sa pagpanudlo. So ang gitudlo dinhi sa Biblia nga dili gid ta ni anang bino, sumala sa gihisgutan. Unya pamatii pa ang dugang dinhi dili baya gyud ni pagpanghilabot sa mga nanginom og mga ilimnong makahubog. Banag asawa ron magkuan na dili na maglayo sa pagka balbahutog kaayo. Sa una makita nimo ang mga banaray mag-inom, na-influensyahan ang mga asawa, muinom na ang asawa sa laktod diha sud sa panimalay. Ang mga haligi gyud, principal nga haligi, banag asawa, mo naging makita nga nag-inom sa mga ilimnong makahubog. Unya, nadugay ang ilahang gipakita, nintakod ngadto sa ilang mga anak. Mauna nga ang mga anak, mga palainom, mga palahubog, lalakig babae karon bisan og dalaga kusog nagyog kaayong mo inom. Ako lang personally sa makadaghan nagyud ko gihagad og inom. Kuya, tagay ta kuya. Ngano man, babaeng buhat, estudyante, pero manghagad sa imo og inom. Ug unya sa dihang makainom na ay di gyud ka maumuda kay di naman hinuon makaalinggat ug unsao nila pagtabon ang ilahang lawas, magpataka-taka na lang sa ilang lihok. Unya wa man gyud na itugot kay ngani gisultian ta dinhi nga dili gid magkahubog ni anang bino. Kung imong sa basahon dinhi sumala sa Isayas kapitulo 5 kung atong tan-aw dinhi para nga mapamalandong ninyo ning mga butanga ba.
Dinhi sa Isaias Kapitulo 5, mao ni ang gihisgutan dinhi sa bersikulo 11 o 12. Nag-ingon dinhi timan-ig gyud nga makita ninyo og unsa gyud ang dili maayo nga epekto sa pag-inom. Kung kamo dunay pagpaniid sa mga panghitabo sa palibot, na ay panahon nga ang anak mapatay sa amahan tungod sa kahubog. May amahan nga mapatay sa anak tungod sa kahubog. May mga uyuan o pag-umangkon nga mag-unay og patay, mga managsuon mag-unay og patay, tungod kay na-influensyahan sa ilimnon. Tandaan ninyo na, kung nasayod pagyud lang unta mo, kasagaran gid sa mga kaso nga nag-abot diha sa barangay, diha sa munisipal, ngadto sa RTC, sa Court of Appeals, ngadto sa dagkong hukmanan sa korte, related gyud na sa bino nga ilimnon nga makahubog, kasagaran. Mangan madisgrasya, mo bitaw kami matapos na lang ang tuig adlaw gabi magdagandagan mi, na ay mga taong magdaog sakyanan nga mga hubog pila mi kabisis nga hapit gyud madumugi maitungod ana. So makita nimo nga wala na sa maayong pagpanabot o panghunahuna ang nag-inom. Nahitabo na diadto nga last year bag-ong minyo unya kinini ang nagmotor og nadasmagan gyud in town kay ang nagdrive nakainom. Huna-huna ako no. Ani adtong nanglabay aning milabay nga semana, doon na mituyo ni Mrs. dito sa syudad. Pagbalik na mo, duha gyud ka mga estudyante nagmotor kay ang igagaw nag-celebrate sa iyang birthday, nalamangan kaagid siguro inom, nagmotor pagpauli mga graduating students, graduating students og unya on the spot sila gyud patay. Kini mga kamatuoran lang ni nga kung ang tao maglapas dunay dili maayo nga epekto, dunay dili maayo nga epekto. Unya ang uban makapang-rape, makapanglugos tungod na sa influensya nga di imong makita nga ang amahan mapatay sa anak, ang anak mapatay sa aman tungod na sa kananang influensya sa ilimnon nga makahubog. Ug tungod ni pamati iragod ni sumala sa Isaias Kapitulo 5 bersikulo 11 ug 12 ingon ni ini alaot ni adtong mosayo pagbangon sa kabuntagon aron sila managhubog sa maisog nga ilimnon. Kalom na. Kung imo dinhi gi-specify na gyud ang maisog nga ilimnon. Unya kining mga palainom wala man ni gipili nga oras o gusto sila nga moinom. Ngani ang uban bisag natulog na ang tindahan, mamukaw pa, masuko pa og dili tagaan og kulapo, dili tagaan og tanduay, batuon ang tindahan tungod kay sila wa gyud tagai og ilimnon. Wa mao ni ang imong makita kung unsa ka hugaw o kangilad kanang kinabuhi kung na-influensyahan ka sa ilimnong makahubog. Alaot ni adtong mosayo pagbangon sa kabuntagon aron sa paghubog sa maisog nga ilimnon. Alaot ni adtong managtukaw sa tibuok kagabihon hangtod sila manginit sa bino. Kanang pulong gani nga alaot palandungan ninyo na ug unsa na alaot gyud. Sa ato pawa na bagay paglaom nga kuan pa ni anang mga bahina unya giingod dinhi sa 12. Og ang alpa og ang sista, pandirita og mga flauta. Kini siya gimension dinhi mga musical instrument ni kining mga butanga makita ni muni kasagaran sa unang panahon nga naay mga salo-salo kining mga musical instrument pero karon lahi na kay ampli na manggod. Unya dagingon dinhi og ang bino anaa sa ilang mga kumbira. Kinsa may magkumbira nga imo makita nga wa gyud kanana ang ilimnon nga makahubog da. Managing uri ang bino na silang kumbira. Tan-awa daghan kaayog mamapamanhiin mahitungod og naay mamatay. Kay mauna ngilad
ug naay mamatay diri dili maayong mutabok ngadto sa laing mamatay kay ngilad, unya ug naay mamatay diri dili maayong manilhig o kay ngilad, unya dili maayo sad. Kana bang mga pamanhiin ba nga ilang nga kuan, unya matingala man ka daghang gibawal nila apan kung inom na gani hisgutan madyong og unya kananaang pagatungit bastos pagigkaayo ang ubang mga tao kay naay ganang gitawag og biblical message, magsigilag madyong magsigig tungit naa nagatubang gid sila, giatubang sila sa taong nagdalas mensahe murag mga way grado, ngano man kay mauni makita nimo nga mga talan-awon diha ang inom sugal panahog naay mamatay pero way mubuyag nga kana ngilad. Lakaw nas minatay ding way maglingi-lingi kay aron di maglingi ang minatay diretso gyud lakaw. Way magbalik-balik sa balay kay aron dili mo balik ang minatay. Mga pamanhiin pero wa maapil silang pamanhiin nga panahon sang naay mamatay wala gid sila'y supak nga nang magsigi og inom, magsigig sugal. Unya ang pagkawa pay batasan nga og naay magserbisyo maghisgot mahitungod pulong sa Dios dili maginunta na dugay di magpabalda, sige tungit, sige og madyong mga tawo nga way respeto sa pulong sa Ginoo. Ang gisulti dinhi matud pa alaot na dumusayo pagbangon aron sa paghubog sa maisog nga ilimnon. Unya ang gisgutan dinhi sa 22 nag-ingon alaot ni adtong makusog nga moinom sa bino og sa mga taong kusganon sa pagsakot sa maisog nga ilimnon. Sakot sagol na. Ang uban ron sagulan man lang og kana na ang Pepsi, sagulan lang og Sprite, munay hinungdan ni ana. Pero niya gisulat na ng daan sa Biblia kanang mga bahina, kanang mga bahina karon, sa inyong huna-huna bagod kining mga butanga ba kini ang yano lang ni diha sa tubangan sa Ginoo dili, tan-aw ra gud ninyo kung atong tan-aw dinhi ato or magining ibase sa Biblia dinhi sa naunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10 pamatiin ninyo ni giingon sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Tanawan niyo kay moingor mo mong inita nagsimbog larawan. Nangon, ayaw pagpalimbong kay ang mga taong makihilawason o magsimbag mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o makighilawas sa isig kalalaki, isig kababay o mga kawatan, mga hakog, mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Dili na ingong giinitan mo, dili gyud ang pagsimbag ang mga palahubog karon lalakig babae, grabing mga manginom. Unya tan-awan nyo panahos pista-pista naay mga tigom-tigom, naay mamaligya og mga ilimnon diha. Tan-awan ang ilang mga babae, hastan gyud. Ang uban mag-uispagiti, ang uban magtub-tub, unya mag-short, pruting magbuah, dili manglingkod naas atubangan magbarog-barog aron makahir ang mga palahubog nga moinom didto sa ilang tinda aron sila mahalinan. Ang gisgutan din mga palahubog dili makasulod sa gingharian sa Dios. Unya daghan sa mga tao nga dili ganahan kay sila gidaot, wala gisultian lang mo sa kamatuoran. So mahitungod naman ni ana karon kung atong tan-aw dinhi ingon nga initan ang nagsimbag mga Dios-Dios nga mga santos mana. Tinuod na naay mga santos nga gihisgutan sa Biblia, dili nang larawan og linilo kay gidili mana sa Dios. Sumala sa imong mabasa sa Buhat 17:16 nag-ingon og samtang si Pablo nagpaabot kanila dito sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad napuno sa mga larawan o tanawa. Unya ingnon mo nga giinitan mo, wa gisultian ra mo. Karon
sa diha nga ingon niini ang nakita ni San Pablo, unsa bagyong mga butanga ang mga pulong kabugat ug kahait nga nigula sa baba ni Apostol Pablo. Kung imong basahon ang Roma 1:22 ug 23, nagingon sa ilang pagkaminadmanon nahimo hinuon silang mga buang kay ang Dios nga dili mamatay giilisa nila og mga larawan. O niya, klaro man na. Unya kuan di ay na, kanana ang pag-initan di ay na, pagpanghilabot di ay na. Karon kung atong tanawon sa 21:8 dinhi sa kinini ang pinadayag, ingon ni ini ang gisulti 21:8 sa pinadayag, matud pa dinhi atong basahon nigon. Apan ang mga talawan, ang wala magtuo og mga malaway, ang mga mamumuno, mga makighilawason o mga salamangkiro, ang nanagsimbag mga Diyos-Diyos, og ang tanang bakakon itambog gayud sa linaw nga kalayo og asupre nga maong ikaduhang kamatayon. Asa ipangtambog na mga palahubog, mga bakakon og nagsimbag mga Diyos dito sa kalayo sa asupre. Manganda mo higala ang tuyo sa Ginoo nga atong usbon ug bag-uhon ang atong mga kinabuhi. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ining mga punto. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Ato ning tanaw niya si Brother Ronelo Itang, ato ning basahon. Niya si Dungba Britoya. Shout out ko ni Brother Norwin Flana sa Kalubian, Hinungaan, Southern Leyte, mayong gabi gikani kang Dugba Britoya. Niya pos Catalino Raniola, good evening, watching from Hagna, Bohol. Hoy, may gabi tanan taga-Hagna, dugay-dugay sa tadiha in taon sa Hagna, may gabi. Niya sad si Arnel Rasan, mayong gabi Berjon og Badlibi. Nagtanaw ko sa inyong live, ako sad gikunik sa amplifier diri sa Kayam, Naga City. Ilay-ilay ni Naga City, no? Salamat kayo, Arnel Lerasa, no? Dihan dapita nagtingog po di atong program diya sa Kayam, Naga City. May gabi sa iyong masilingan diya nga naminaw sa atong program. Niya po si Brother Ronilo Itang sa igsuon nga nangutana sa Habakuk 2:15, alaot kadtong nagpainom sa makahubog nga vino, igsuon likay na. God bless. Okay, salamat, Brother Ronilo. Niapod si Cheryl Kalapuan, good evening Kuya John o Kuya Libby, watching from Tuburan Sor, Danau City. Salamat kayo, Sister Cheryl Kalapuan. Okay, ato ning Lilion Makadiyot, niya si Plinius Jezebel, niya si Yam, niya si ato nakita si Juan Mingo Golyemas, King Jack Makilan, LC Jordan. Okay, anya direta sa Pikas Mahigala. Ato sang nakita dinhi si Dodger Raiko. Niya pod si Yam Avyok or Koiba. May Koiba. Anya Plinius Jezebel, Edi Layos, Romel Tumakay. Nasad si Mil Beltran Fernando. Okay, niya si Wilfredo Cañete. Okay, mo ni atong mga nakita na hidugang mga higala nga nagtanaw sa itong programa. Niya po si Kinjek Makilan. Good evening, Uncle John, Kuya Libby, maayong gabi, anha sa inyo ha, watching from Logon. Nakas Logon dong. Niya po si Selona Ritanal. Mayong gabi, Kuya John o Kuya Libby, watching live from Hagna, Santa Fe.
God bless. Hagdan Santa Fe. Okay, adto ta higalas paghatag o pagtubag sa pangutana. Ang pangutana naghisgot mahitungod sa giyon sa to pag hisgot ba dyan ang pangutana? Giyon sa to pag termino niya. Ang iya lagi Brother Levy, nganong ato man kunong initan ang nagsimbag larawan nga mga santos mana ug bahin sa ilimnon bino gisugo man nga mag-inom og bino sumala sa hunang Timoteo 5:23. Okay, daghang salamat no. So, imo ra ginangunahon na higala giginitan wala. Ang amo baya diri no nga ang amo diri nga bahin maora gyud ang pagtubag sa mga pangutana. Kay kining atong programa wa gid may gihan-ay diri nga topic nga amo nga i-present kundili ang gitagad na mo higala kanang pangutana gikan ninyo. So kung naay pangutana, amo nang i-base sa Bible ang tubag tungod kay atong programa dinhi based on the Bible man. So kung unsay mga pangutana atong tanaw sa Bible og takdo ba? Ang imong gisgutan giinitan daw. Ay to ani kuan ay gunahon na anang ginitan wala. Ang Biblia nagpadayag nato nga ang atong simbahon mao lamang ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa tubig. Pinadiyag 14 bersikulo 6 ug 7. Onya kun imong basahan Exodo 20 3 ngadto sa 5. Gidili gyud ang pagsimba ang pagyukbo sa mga kinulit nga larawan. O gibawal gina na sa Biblia. Onya kun atong basahon ang saad sa Ginoo ni adtong nagsimba ni ana mabasa sa pinadayag 21:8 gisaaran sa Ginoo ang iyang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayog asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon kadtong mga masimbahon og mga Dios or mga larawan mga higala. Dili kami ang nagpahig ang Biblia higala. Pulong man is Ginoo ning Bible. So ang Dios mao nagsulti nato ana gikoreksyonan ng tas Ginoo kay nakita gikoreksyon tas Ginoo sa ato mga buhat po sa diyon ta koreksyon sa Ginoo. Onya gani ang tambag sa Ginoo unang Korinto 10 bersikulo 14 gahisgot niya mga anak likayin ninyo ang pagsimba sa mga Dios. Onya gani ta maghisgot sa bino mga higala. Matod pa nimo gitugot ang bino lagi kay sa unang Timoteo 5:23 ayaw pag-inom og lunlon tubig lamang pag-inom og jutang bino alang sa masubsob pag masakit sa koto-koto. Kanya pagkabasag bino inom dayon ta og tanduay ug uban pa dihang makahubog. Wa na to usisaa ba kun unsang klases bino. Si Timoteo sub kayong pagmasakit sa iyang kuto-kuto higala. Naglayo ng lawas Timoteo. Unya ang gibuhat Timoteo magsila giinom og tubig. Ingon si Pablo ay pag-inom og lunlon tubig lamang, pag-inom og jutay bino alang sa masubsob nga pagmasakit sa imong kuto-kuto. Sa ato pagitabag ang Pablo nga mag-inom og bino pero dili mag-inom og tubig dili lunlon tubig kundi sagulan og bino mga higala. Tambal sa kuto-kuto. Unsa nang binuha? Naisgutan ni Brother John kaganiha, dunay duha ka klaseng bino, kanang fermented wine ilimno na nga makahubog. Onya kanang unfermented mao na siyang gitawag fresh grape juice. So ang gipasabot diha sa unang Timoteo 5:23 dili makahubog ilimnon, kundi bino nga dili makahubog nga mao ang labas nga duga sa paras. Kay gituhuan sa karang panahon nga usa kana sa mga tambal sa nagkalain-laing mga problema sa ato nga tiyan mga higala. So gitambagan Pablo pasabot nga tambalan ang iyang kuto-kuto. O niya, kanang tao nagsakit ang kuto-kuto. Paimna ko nagtanduay, di ba musamot na higala. Okay, nakita nato din si Edison Asiberos. Ang yamin siya mayang gabi watching from Baguio City.
Salamat. Yan niya po si For the Elizabeth first Marikit time, Pilar. nakabati kuan no tayo listener o viewers diha sa Baguio City, may gabi ista ng taga Baguio. Okay, salamat kayo no. Yan niya si Elizabeth Marikit Edar. Thank you kayo sa tanan nga naglantaw, naminaw karon. Wa naman tayo higala sa di pahingpit tapuso ng atong programa ni ang atong theme song. Mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios naa ka sa trono